Hello guys, good morning. Welcome back sa mong channel, I Lixie Vlog. So karong adlaw guys, dako sa kwarto, naghuwat ko kay mga tumigkalapi, mamalingki si Ate Joshua among ubanan dya. Tuwa na din sila na una sa eskwelahan kay gihatod si Aya kay nanamay sudros eskwela, motong to si Aya og si Mayor og si Ate Joshua ilang gihatod si Aya moto. Nangita pa man si Kuya og tricycle mo nang gahuwat pa pud ko. Kay nanghugas pa man ko ganiha mo nang ako naka pasulabi. Anja karon guys, first time na makaadto og palengke sa Kalapi. Tang tanawon og maadyo bag ilahang mga kanang nay mga isda, mga unsa diha, mga kuan ba nila ba mga tinda. Anja guys, kanang nay og mapunday manguli na sila sa Rivers, excited na ko ja birthday ni Rivers. Basin og makauli ko, mananghid ko ni Ate Janet. Balik ra po ko dari, inig ka 5 or 6 pohon-pohon guys. Kay pistan man po dari, para ba ko naka pasulabig hinilo jud kadyo. Kay da pa lagi pa nagpanday. Nagtaod pa sila og tiles guys. Tsaka ni deng kwartuha, dani mi kuan ni Mayor, nagpasulabi da. Kuan. Ganahan ko silahang kuan guys, kwarto kay ganahan ko silahang color dya. Sana aghang naong guys, napuno na pusbugas na basig padung na pug kumadaga. Anja salamat din ni Ate Joshua sa kanida sa nina nga gihatag among duha ni Mayor gitagsaan ni. Salamat kadto ni mo Ate Joshua, salamat pa ni mo Ate Janet kay grabe jud kabuutan sila guys. Lahi ra sa uban bitaw katong maamo nga na may itong maamo sa uban nga manunuway pa usahay. Bitaw guys, lahi ra jud sila sa ban guys, grabe sila sa kabuutan jagi. Na pil jud na bang agilahang pagmahal. Para pag among ang pamilya. Damo nang dari og magkauli na ko puhon-puhon, mga wan po ko dari muli na ko guys kay murag taman ko sa birthday na nay, murag magpa-check up man siguro sa Ate Joshua, mo ban ra siguro pug ko atog Cebu. Ug ansay so kuan ni Ate Janet. Hi din mo Ate Janet, good morning. Karon guys, kita rata guys, inig makaadto na mi sa palengke sa Kalapi kay first time din na makadungog to silahang palengke. Sa palengke po dari tubigon guys, mapapag ko nakaadto sukad-sukad. Harang nagtuan, nagtura sa BQ, 7-Eleven mo plaza. Maratong nagtuan guys, kita rata guys, inig abot na mo dagto. Hello guys, padong ko, baklay guys, padong atos iskina kay tora sila Ate Joshua to naghuhat. Kay og dari magud man nakayan. Mahal ilang pangayo. Kay wa man gud diha agatong naikailan ni Ate Joshua nga pedicab guys. Well galakaw ko, video pug ko baligwan fort. Na nagum dari guys gabi aw gapon o gabi grabig uwan kusog. Janing init tapod. Ag ilang mga baka dari guys, matud pang Mayor nga hampuong kuno. Agilag higwa usman. Grabe ilang lubi dari guys kay grabing tag-asa. Tag-as pero daghan pud si jay bunga. Ato sa mga kasagaran kay magbuman. Dari hadlok dari mga manakay kay hanutoy ka jug puno as lubi, grabing tag-asa. Nanapoy adlaw ning bidlisiw. Kuya og ilahang lasang dito guys na. Lakaw ta exercise doon man pud guys. More pag ila Mayor siguro og atos bay. Agkaladyoon adto sa eskwelahan nila Aya. Papajid ko ka shoutout ninyo guys. Sunod na jud guys og kanang naay maka-signal na ko pure. Sunod na guys, mag-shoutout ra ko ninyo guys pohon-pohon. Sinsya na jud mo guys. December 1 dayron guys, Pasko na. Laay gahang Pasko ron.
mingaw. Higwaos pa. Pero okay ra, kay magkauban man po ming Lexi. Kaya nag Christmas party ni Lexi, guys. Christmas party ni Lexi, guys. Kami mag-uban na to Alicia. Nja pohon kay ingan man to si Ate Mervin na nga ako kunin magbantay siyang anak kay mauli sila. Taman February. Ato na pos anda, guys ba. Yung gikuanan sa una, guys. Ato ko pohon-pohon og hiniguman og kuan Christmas party nila Lexi, mag-uban sa aming Lexi kay gimingaw na pug ko para manggiantos aghang kamingaw kay kanila lagi maning kakay tainahan. Hapit naman pod, guys, magkita naman pod mi pohon kay arhi man pod to sila nagpista. Arhi man to sila dari tubigo nagpista pohon. So guys, mo na ilang eskwelahan to high school man siguro na. Hapit na ko, guys. Doon raman di ay. Nagilang lubi, guys. Parang habuga pero daghay bunga. Humot si Iron pero pungag. Nice po din nga bahay, guys, dia. Dakag space. Madyan gipangandoy nga makabay kog ang kaugalingon, among kaugalingon Lexi. Puhon og kaloy-an ko sa Ginoo. Nagilang baka, guys, ang puong. May dapi og kunot. Hapit ako, guys, kita tayo nagabot na namo sa kajungit na nagabot namo sa merkado sa Kalapi. Dugos rin, dugos ma'am. Hani ma'am. Mampuong. Kumot lagi ron nung ka. Unsa man ning buwara? Mura lagi ni kuan. Ay, dali. Magmay mo, ha? Unsa man ang buwara, te? Buak-buak. Sa may mo, te? Kana di ganang ate? Mau na, haul-haul. Kaya burot-burot naman. Kanahanan. Pisintos na ba yan? Kita ba, Pinex? Hindi siya nagkakay ng pen. Baligyan nga binuok nani basta tagpilibuok nani. O binuok tag size ana ana. Ano sa patro man to? Kasulabi. Pero kasi bubugin niyo yung kiniluhon. Di na yung
padati ba dahil sa 4 kuno ang buo. Dahil ito na ang gamunan. 140. Ay? Ano na na? Unsa man nga? Ha? Lawadan. Lawajan? Lawadan. Sama. Bao ka tilaw da na sagad. Kan ang pito na dapat may kamatis. Medyo guys. Iyo ko na. Taman. Ikaw te. Nagpili ko ana nate. 260 day. Ini 200 day. Kuan. Lumboy. Iya, dua. Darayor. Darayor bung kawil dako ah. Abong kawil wala. Limbaw. Wala ni dua? Kanan. Ikaw. Nauli nami guys, zaman nimong napalit sa merkado sa Kalapi. Kana karning baboy o karning baka o isda. Napailang kuan guys, 10 kago. Diya dai lato gusto. Lato dai guys, lato. Diya gulay o dai buwad. Tulo ni kasi sa kaklase nga buwad guys. Naluto nag among kan guys, sinabang karning baka. Jaday lato. Kaya mong sausawan. Maniuto tanin jo guys. It's time to eat.